Oh. Karon dinhi sa Babi, Hilin. So karon kayo man sila baon sa ilang pagkanon ni tunga dito bukid. To dito. Dito to. Dito. Mao gyud Wala may basta klanon. Basta bago ka gikan ka syudad nya puyo kag bukid, lisod jud kay adjustment. Kinahanglan ka puhunan. Puhunan, no. Kapital. Yung baul mo ka diha, wala kay puhunan. Sa may kano mo, upat ka bulan. Sa pagkagkakahon na yung tinabuhan. Mao lagi. Mao gyud lo. Eh, ha? Eh. Mo bitaw ang ko ingon na ang kinabuhi pod sa syudad perting kuan na dito. Trabaho ka diha, wala kay trabaho sa syudad sa may kano nimo. Labang na magkabang kag balay. Okay balay. Mitaha lang to yung mga anak kay nay nayuta, nay Oo, balay. Oh, nagaba, oh. Pero mo gyapon. Kayo jud di pwede. Silang duha nagtrabaho? Oh. Mao lagi. Nya ilang ugangan eh, kuan. Bantay. Bantay bata. Ah. Taga-asa dito? Balanban nga mga kuan. Eh, plido ko to. Oh. Ah, basta Balamban. Isirag tarong. Walang ngalan. Sus, suda gyud. Gubat sa panginabuhi lagi. Ba? Gubat sa panginabuhi ba? Balanse gyud. Ganun niya. Ha? Balanse. Balanse yun. Be, wala kay trabaho siyudad, be, sa may abang balay. Abang balay, mahal kay tanang abang mo pay. Mahal. 20. Be, Kani lagi nindot ni diri gyud na posisyon kay duol sa daan. Ug makapundo ka dire. Tanong kag saging oh. Tanong kag kamunggay, di naman kagutomon kaon kag tulo ka buok saging. Kuno ana? Paksit na. Pa kay high blood. Ah, oo. Ah, pa kay high blood. Malbaon Ay. ka, labang nana kay. May na muhaw kay na kay kupras. Wa na magpakupras Ay, ron. wala, sa may kuprason diya ako. Wa na po'y magpasugol og kupras. Ay tunga og na imong kuan. Pa may kuprason na saging oh, tanawa hurot Wa, lubi. lagi hurot na imong saging. Unya na nga. Hulo. Hulo ka to, idoy ka sa mamunga ng mga lubihag na ko ay. Ah, gagmay oh. Anong bagong tinanong dala nimo sa ulo. Siya, dili 5 ra na ka tuig. Ah, wala mo lagi na. Wa pa na dito sa Dalagit na namunga na. Pamunga lagi. Wa pa, aba sinog na kuan ri. Nagbag-o pa. Mo Puro pud lagi balong no. bubuhi pa ba ko? Kapoy na ito. Binuang. Ah, dako nang ina na ko, 81. Bantay pa gani kasi mong apo. Bantay ko kay. Ano silang kalisod-lisod. Abangan namang Aw mao. Kalisod-lisod. Mao gani realization sa.